Hi guys, good evening. Ang hair ko ay natural lang ang resulta. Dili jud siya ingon nga brown na brown jud kaayo siya. Karon magluto tayo ng ampalaya. Sagula na to sa itlog. Mayroon din akong apple na binili kanina. At bumili na rin ako ng panakot na sibuyas at saka bawang para naapot tay panakot, no? Ato lang ni siya sagulan sa itlog and maura ni among sudanon karon. Mag ready na ta para makapanihapon na dayon ta. Si Sherwin na adiri siya sa sulod kuan na siya nagtaod-taod na siya sa moskitero. Kani ako sa ina kay dugay na kay ni siya. Daan na kaayo ni siya oh. Moy akong gisuot pambalay. Ang akong gipalit nga kuan, magamit na nako ni siya. Nya, may man ni siya kay pag hugas nimo diretso gawas ang tubig, no? So, gamit na gamit jud kaayo siya. Guwang na kayo ang iyahang kuan liso na ang uban magluto sa ampalaya, ilahang kumutan sa asin. Kani di na lang ni nato siya kumutan sa asin. Ang ato ipanakot karon ahos lang og sibuyas Bombay. Kay naaman tay napalit nga sibuyas Bombay. Ato na ni hugasan ang atong gulay na ampalaya. Nahugasan na natin ang ating gulay at mayroon na kaming sinaing. Nagsaing na kasi si Sherwin. Itungtong na natin ang ating kawali para makaluto na tayo mga ses. Eto. Ayan, dahan-dahan lang ang apoy mga besh. And kuha tayo ng oil. At saka, ang panakot nato katuras siya, no? Murag lami po ni siya butangan sa kamatis. Nya kay wala man tay kamatis. So, ahos lang jud og sibuyas Bombay. Medyo nainit na ang atong kuan, mantika. Ato na ning idungan ra ni nato pagbutang, no? Ay! Agay! Ato nang gidungan. Nanion ba ni siya? Ayan, lami kita sudan karon. And then, atong asinan, atong bitchinan, lami na ang atong cooking show. No, di na ta mag-arti-arti og mga panindot-panindot pang ulam. Sarap-sarap na ulam dyan. That's enough for me ang kuan. Ampalaya, charot. Pagirit yan, no? Pagirit siya. So, eto. Wow! Atong karaw-karawon. Ayan. Dami na kay pagkuan, no? Sudan. Akong hinayan ang kalayo kay murag na pusgan ra nako. Nya, ato ra pud ni siyang ihapkop. Dili nato ni siya kuanon, lataon. Tanan man jud nilutuan, no? Kinahanglan di jud lataon, no?
pangit pud kung lata. Unsay pwede isubak dani? Pwede siguro sa di siya butangag sardinas, no? Unsa kay maayo? Char. Di siguro pwede eh. So di ara ang atong luto ngayon. Kani akong luto, eksperimento ko lang niya. Ako ra pod ni siyang hunahuna. Mao nang don't judge my cooking because my cooking is very natural. Ay, Diyos ko, mabuang ko sa kalibutan. Buot-buot nga pagkaluto niya. At least, maluto siya. Ug makaon. Diba? Pamasad ko ingon nga natigok mi sa akong nilutuan. Always man happy. Ngayon ay takpan muna natin siya at hinaan natin ng apoy kay basin ginuo ko. Mapaig kini ang atong nilutuan. Ayara nato ilunod ang itlog kung medyo luto na jud ang atong ampalaya. I-check na natin kung ano na ito. Hala! Naunsa na siya? What happened? Hala, okay na siya. Okay na ito. Pwede na siguro natin ilagay ang ating itlog. Lami kitag sudan karon mga ses. Ako pa siyang gikuan, timplahan kay murag kuwang man sa lami. May gidang lami kay siya no. Para kumpleto ang lami. Ato sa ni siyang i-batil. Kay para ato ra siyang i-tuyok-tuyok dadto guys. Ara. So, ibatil. Dahan-dahan. Sa sosyalan kitag luto. Oh, diba? Yummy. Hala, di ka malain or malain ka na. Lami kitag sudan bay. Ambot kini kung bawal ba ni kay Mother Marites ang ampalaya. Maglibog ko sa kauno ni Mother Marites kay halos tanan man bawal. Kabalo ko magluto no. Sa akala ninyo hindi ako marunong magluto. Ito ay ulam ni Putot kanina. Sobra sa ulam ni Putot kanina. Kay ngano kaganiha, ang among sudan kay tamisan man. So bawal pakanon ang aso sa nukos. Bawal. Para dili kagiron. So wala na ko siya gibahugan sa nukos. Nya, pusit. Pusit di ay. Wala na ko siya gibahugan sa pusit kay basin kagiron si Putot. Nya, giablihan na nako siya sa tinapa kay para ulam ni Putot. So, mag-ready na dayon ta kay mga na dayon. Mag-prepare na ta si Sherwin. Asa na ka si Sherwin? Nagawa si Sherwin. Kain na tayo kasi wala pa si Sherwin. Pa siya sa gawas. Kay ngano init pa ang atong gulay. So, bahala na siya. Mukaon tag-una. Eto. Kaunta mintras. Init pa ang atong utan. Bahala si Sherwin unya mukaon nga bugnaw na ang utan. Kay wala pa man siya nagsulod. Magugas tagkamot kay magkinamot tayo. Eto. Tuwa siya siyang angkol. Ayang angkol na raman na dana. Silingan naman kaayo. Nya mangaon na ta mga ses. Nya naay kuan. Kani kay Putot sudan karon. Nya magsabaw tag kuan sardinas. Sabaw lang ha. Kaya kaning unod sa kay Putot. Nya mangaon ta mga ses. Kain tayo. Kaon. Lami ka ay tagsudan. Kaon. Ang atong stand sa bukid. Wala na, lata siya. Ay, wala dyan.
Dira kayo ingon lata. Mm. Kaon na tanan. Tanan-tanan diha. Mm. Dot kadot ha. Kaon nakakaron. Tapos na akong kumain. Sherwin wala pa nagsulod. Nya, ang iyahang kuan, ang iyahang tiil, medyo okay na. Na kuyos-kuyos na ang hubag sa iyang tiil. Eto, tapos na tayong kumain. At si Putot, pakainin ko si Putot, guys. Ito ang ulam ni Putot. Mayroon pa siguro ni duha ka kuan. Duha ka sardinas, unod. So, thank you so much sa inyong lahat dyan. Ito, mayroon pang gulay. Ayan, ang dami. Ang dami pa nating, gulay. Baka si Sherwin hindi ito masyadong kumain ng ganito. Kaya mayroon pa tayong maulam bukas. Pag hindi yan maubos ni Sherwin, may maulam pa tayo bukas. Kasi marami ang ating gulay. Maraming salamat sa inyong lahat. I love you all, guys. Iting-iting na si Putot. Iting-iting ka na, Putot. Si Putot ay duha jud siya ka kuan. Duha jud siya ka ang unod. Nya ato ning tilukon. Kay para sudan nimo Putot ha. Ang kanon atong suludan na kay para matilok ang kuan. Sabaw sa atong sardinas. Lalami kay sudan si Putot gyapon. Lami gyapon kag sudan Putot. Eto, na. Iting-iting na. Bilig ko ani ni Putot kay ngano. Dili mo kuan muwat ra jud siya. Muwat ra jud siya. Dili awat sa uban nga hambat dayon no. Kaon na siya.
Nagkaon na si Putot. Nag-iting-iting na among pututers. Oh, ang pututers na mo. Oh, iting-iting na ha. Iting-iting na siya, guys. Oh, diba? Busog na dayon ang among putot. Maayo na lang sa niya among iro kay nganong agkatiman man sa bahog ang uban jud na asa kali-kali, luoy kayo kay gipangkagid na sila. Pero kani, buros na pud si Putot. Hapit na pud di siya manganak. Hala, dakog tiyan na among pututers, oh. Buntis na si Putot. Nag-prepare na si Sherwin kanina dito para sa higaan namin. Nagtaod na siya sa mosquit para sa among higdaanan. Gusto jud ko mag-mosquit kay ngano na ay lamok. Unya, matugaw ang atong katulugon kung naay mugiyong nga lamok sa atong dalunggan. Maunang para tuloy-tuloy ang atong tulog, magmoskita para walay lamok nga makasulod. So, daghan kay salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa akin. Maraming salamat. I love you all, guys. Ako ay magpaalam na. Bye-bye.